Nasayod ba mo nga diri sa Barangay Santo Niño sa lungsod sa Inabanga naa dinhi ang pinakadako nga supply sa talaba sa Bohol. Tara, ubani ko ninyo manguha og talaba sa Inabanga, Aris Bohol, Suroy ta. Namay kayong talaba. Sa lungsod sa Inabanga, nakatago kining nindot nga lugar, ang Barangay Santo Niño Eco-Park. Ang lugar anaa daplin sa suba nga gipalibutan sa mga mangroves ug nipa. Adunay kapin usa ka kilometro nga bamboo bridge nga naghatag og kanindot sa lugar. Atong gisubay diri karon ang Bamboo Bridge Eco Park diri sa Santo Niño, Inabanga. Tara, adtuon nato ang talaba. Sa pag-abot namo sa tumoy nga bahin sa Bamboo Bridge, anaa pud ang team ni Mayor 𝗕𝗥𝗥𝗢𝗥 ug gikuyugan mi paingon sa Talaba Farm. Mayor, unsa kadako ning area sa Talaba? Hello Kyle, ang area na to diri sa Talabahan, diri sa Santo Niño, Inabanga, Bohol is more than a hectare. No? Pero dako pagid kay tang potential area nga pwede pa natong i-expand ato ang Talaba culture. Kay so far, mao jud ni ang pinakadako nga Talaba culture diri sa Bohol. Okay, nakuha na gyud nato atong talaba. Gikuyogan na to ang ato ang Miss Bohol 2024, si Ma'am Kylie. Kaya ron atong i-promote ang ato ang Talaba culture og sa ilaha ang Eco-Park sa Barangay Santo Niño, Inabanga, Bohol. Kaning ato ang Talaba culture is so far the biggest Talaba culture here in Bohol, in the province of Bohol. And we can produce more Talaba for our constituents, for the province of Bohol, and also to the neighboring province of Cebu. So, Aris Bohol, Suroy ta sa Santo Niño, Inabanga, Bohol. Sa mga gusto og adventure, suwayin ninyo og suroy diri sa Barangay Santo Niño, Inabanga kay sigurado nga lingaw gyud ang imong experience. Aris Bohol, Suroy ta. Ako si Kylie Tejano Tentativa, Miss Bohol 2024.